back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga kasama, kumusta kamong tanan? Mayong adlaw, kini si kasamang Buhin Alguno, mutuo ba kamo og third eye nga mahimong makakita sa umaabot o kaha makaingon kita nga sulagma lang nga nahitabo ang iyang nakita. Usa lang kini kasugilanon. Mugna sa unahuna sa tagsulat pero nahitabo na ang ubang katalagman nga atong nahiaguman. Ning atong sugilanon, si Anastasia mao'y hulagway sa kabag-uhan nga nakaangkon og talagsaong gahom. Pero wa lang niya masinati. Sugda nato ang atong sugilanon sa usa ka dapit. Diin nagpuyo si Anastasia. Niya ang unang yugto ning sugilanon. O sige, magtanos kalendaryoan. Ay, tiyo panyong sadoy. Excuse me! Auntie Funny! Oh. Kinsa may reklamo? No, miabot ang otro kontrabida. Ano bang dili magunin niyo pagustuhan sa akong layaw, oy? Hoy, naunsa ka man in town, oy. Dili ka na ba tanon nga musunod sa uso? Ay, bot-bot sa pagkakwinta sa kong edad da! Ayaw mong saba. Ano ka niyaan? Puwa. Ha? Unsay puwa? May nakita kong puwa, ma. Og mulukop din sa atong lugar. Buwa? You mean fire? Kayo? No. Dili ka na mahitabo. Ayaw taon na yan, oy! Kayo ko taon! Ay! Marumag! Nagpasabot ang may sunog din sa atong dapit! Dulag yun, auntie. Anastasia, pag hinahinay ko nun ang imong mga tagna, huwag ka ba makabantay? Ginganlan ka na din sa atong dapit o propetang bakakon. Di man ko mahiubos, anak, ma. Dili ka mahiubos. Pero sakitan ko kung makadungog ko sa ilang mga libak-bato kanimo, anak. Naibahaw ka ba? Nga hapit ko makakitagbugno tungod anang padungog-dungog. Hoy! Manumumugno ang kamiloy! Ang! Kaysa may dili mo saka ang dugo. Kung nganlan og kuwang og usa ka handos ang imong anak. Kansang kaspaha ang dili mo ulbo. Sagdi lang, good ma. Ilasab lang opinyon. Wala mo tinuod ang tagna ni Dayon. Lipay sila! Malipay ang matag-anan. Pero ang dili, maunay kusog kaayo mo putak-putak. Mukalit ramang gud og suod sa kung una-una ang mga panghitabo, ma. Basta ha, ayaw na ni anang tagna-tagna. Dayan, tingalig. Doon na kay third eye. Unsay third eye? Kanagoy katanong mata nga may makakita sa mga panghitabo. Hoy, dili ko gusto ana ha. Og ikaw, Anastasia, ayaw gud paghunahuna ni anang gisultis imong uyo ang bayon. Ang maanyag lagi! Si Auntie Fanny! Basta! Dili ko gusto nga iseryoso ninyo ka ng third eye. Mayong adlaw. Niya si Ann? Ay! Ang fantasya ng bayan! Sige ka komedya ko yada. Ang zombie ng bayan! Oh, Kanino sa akong pagtimbayan mo? Uli agibati ko ni magtubag! Evaporate! Now! kining sa dili pa kumubiya. Tugani lang ko unsay nakapausab sa imong pahiyom ganina nga nindot kaayo. Og milugo ang kandiis bisag dili ka kandiison. Remember? Auntie ko ni Anastasia. Ante? That's right! Oh, Auntie Fan, niya si Ann? Ay! Nagkatagaan yung kagwaps! Niya si Ante? Dili kaniho! Pero dili pa gidugeng nakalakaw. Oh, mao ba Ante? Kung na kay tuyo niyo, ako na lang isultihi kay always willing, ready and able kong mo entertain nimo. Oh! Naya ka ba din ni Jay? Sus, miyabot ang trabida. Did I kay comment? Comment? From me? Well, if you really need my comments, here they are. Daghan din na Ante? Sa mga contrabeats like here, ubay-ubay yun eh. 1, hilaptanan ka. 2,
Atribida ka! And third and foremost, bati kog naong. Unsa? Saman! Gusto ko ka? Ha? Sige! Ako ning badlisan! Kung malabang ka sa gamer ko badlis, kanang linyo nga ako gibuhat, ako ka! Unsa na? Unsaon lang ko na ko nimo? Ay! Unsa pa! Bugnoon! Kining ante, ayun na nag-awaya si Wina. Ay! Anong nangyari siya? Anong nangyari siya? Ngayon iya manghilabdor nga atong pagsulti, ha? Hoy, for your information, gidid na si Jay sing inahan sa pagduol din sa inyo. What? Ay, ano? Doon na sakit mananakwad? Wa mo'y sakit. Pero, mahadlok sinang Rosing nga matakdan si Jay sa inyong mga topak. Wina, Hapit yung ko magkakitag bugno, oy! Ikaw, auntie, happy pa kakitagbog no? You heard it right! Kay nga naman sab. Ati ha-ating yun! Aran, dili mo sa mo nga akong patol! Ngano lagi, auntie? Laliman ka! Mingon tong babaeng kondatan nga si Wina! O dili ko nagusto ang ilang hari, Jane! Muanhi! Kay mataklan sa ato mga tupak! Kasabot kag unsay topak ha, ate? Oh, unsa di no? Ha, tiyaw mo ka na. Makikpatay ka lang sa po nga wa kay kasayuran kung unsa ka na. Ako na sige pasabot, anak, ma. May lain pa. Uy, unsa di ang tupak, oy! Kanang topak. Maunang dunay diferensya sa utok. Nagtibogol na lang ni. Unsa? Uy, may diferensya sa utak? Oo, nilang pagtuong ang mga kaliwa tagbuang! Ako na sa ilagi pasabot, auntie. May lain pa. Kung ako pa nakadungog agto, siguradong yun ko nga malabdutan ko to sa buhok babayhana. Ayaw na lang gud pangaway, ma. Pero kinahanglang pangandaman na to ang akong nakita. Murag, doon na akong sunog ka mahitabo din sa atong dapit. Ay! Sus Mary Josep! Uy! Ay! Ayaw to na dayo! Uy! Please! Piti! Unos! Malalim kang naisunog! Mahimong dili ni mahitabo, auntie. Kung magbantay lang kita. Panahon sa brownout, kinahanglang bantayan na to ang kandila nga magsika. O kaha, lampara nga dili matumba. Kinahanglang kita ran tulo mo ay mahibaw ni ini ha. Ma, kung kitarang tulo, di na to pasinadaan ang atong mga silingan. O ila na sa tambugal-bugalan. Sagdi lang gud kung ila kong bukal-bukalan. Basta kay makapangandam lang sad sila. Ay ngano man jud ka, Jay. Nga di ka magid mo patuo sa akong gipasidaan nimo. ha? Unsa may imong gipasidaan, ma? Nga dili ka magsigig adto ni anang propitang bakakon. Si Anastasia na sabang buot mo ipasabot? Luag og tornilyo ka na mabayhana. Hinungdan nga bisag unsa nalay ipanulti. Magpakaron ingnon nga nahibaw siya sa umaabot. Ma, dunay third eye si Ann. Pero dili siya gusto nga ma-develop na eh. Ano bang imo magyud siyang labanan? Tungod kay sayop ang imong pagtuo niya, ma. Doon naman siya gitagan nga na tinuod. Ay, iguna ni ana, Jay. Iguna ni ana. Hoy, Jay. Dili ba ya dautan ang ako gipahimangno nimo, ha? Dili ko gusto nga hangtod ka. Katawan kas mga tao din, he. Dako, ma. Og may husto na kong kabuot. Oh, May mo ba pasagdi ko? musukol ka na nako, Jay. Dili man tingali pagsukol ang pagbarug ko sa kong gituhuan, ma. May tungod di Anastasia. Basta! Dili ko gusto makigsuod ka ni Adto Babayhana. Period! Naghukdong ka magod din, hey Jay. Unsa man? Gikasabang ka sa lantita, no? Tungod na ni anang Anastasia. Ganong ako mahunaw-naw ng mga pahimangno ni mama. Yan ang katungod. Isip inahan. Nga wala ang gilantaw. Gawa sa kalipay siyang anak. Pero, paninguhaon sab nako. Gayang masabtan o matugkad ang matuod nga batasan ni Anastasia. Wala man ka ng gihapon ni Anastasia? Nga dili man siya normal? Dili normal? Kakuan, aabot na ko ipasabot nga ipamugos ko niya niyang kaugalingon nga makita nga maabot nga pagkita po. Nasayop lang gid mo sa iyang panglantaw. Ayaw ko ging na. Nga nadutlan ka na ni Anastasia. Suod laming higala. O nakasabot ko sa iyang mga panglantaw. Di na natin mag-isgot pa mahitungod niya.
Mabanhinoon ko, be. Asa man? Doon naman kayo salida sa sininga showing karon. O gusto man kayo kumutan, Pero walang kayo kauban. O ba ni ko, Jay? Pangita laglaing kauban, Win. Doon na po ko'y buhaton. Manguli bitaw dayon tayo ni kahuman? Digid mahimong mamiss na ko ng salida, ha? Jay, idol ba na ko ang mga artista na? Di lagi ko. Sige. Isumbuti kang mama ni mo, ha? Unsa? Oh. Makabuot na dis mama na ko ron kung kinsay akong ubanan. Kinsay dili. Sorry, Win. Di ko makauban nimo. Excuse me. Animal. Atro sa ito paingon sa ilang Anastasia. Ako siyang sudan. O kung matinuod ang akong duda, makatilaw na ako katong Anastasia. Ay! Napaingon nga ni si Anastasia eh. Be. Kita mo ning katag ron ba? Magpatagan ta niya. Kung makadaog mo tas buwangan karong Domingo. Siya! Day! Unsa ka sa imong tanaw? Kadaw kami sa buwangan karong Domingo? Tubag ka, Day! Di man ko mananag-anoy. Si Oka nakadaog sa sweltres kay imong gatagag numero. Amo na! Tulo! Doon na lang ko yung numero sa iyang uhan nga nakita, Noy. Motong ako siyang giingnan nga ayaw usiki ang maong numero. Taya ay sa swertres. Managyan lagi ka! Dili lagi, Noy. Pero doon na lang inoon ko ipasidaan ninyo. Pasidan! Saman, be. Pagbantay mo sa paggamit ninyo kandila, ha, o kaha lampara. Kay makambugna ka nagsunog din sa atong dapit. Ayaw ko ninyo katawi. Seryoso ko. Ay! Mga silingan! Mga silingan! Bantay ko na mo! Bantay ko na mo! Misoro nga itong propita baka! Nagpasidahan siya sa usa ka dakong sunog dinhi sa atong dapit! Basta ko sunog ka! Mina mo, ha? Si Anastasia, nagpasidaan nga kinahanglang magbantay tas mga kandila o lampara. Ha? Kay mao ko na'y makaingon sa sunog nining atong dapit. Mao magyud na mahitaboy basta pasagdan nga mapaw ang kandila sa iyong bukat ni. Mulang-mulang? Singka man niyo kung dili mabantayan ayaw mo sila o. Mao, natural na oy. Dili lang nato biyaan ang kandila kung ugaling magpasiga man ta. Ay, lamay! Buras kang kinsa! Tara. Dili na to usika tong oras tungod lang nining babayana! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!